Buk-buk guys. Buk-buk ano? Ngap naman, ngapit ba? Tuwan pa na masapan yung doon. Majung buntag ka natang tanan guys. Mag-harvest mi dares among palidya. Kay dagko na. Buyag na ladza na mag-uban. Adir. Ha? Ito gigatinig. Sayang laman. Muna naman isang fertilizer. Hindi Ito awi. Wow. Ano yung kandak-dak? Buk. Buk. Ikaw? Tulo. Kana. Nun. Sapa. Karing dah. Aw. Kana. Aw di. Kamay pa. Sama din ang ihatag si Jaskon guys. Tag-ija. Bahin ni Nija. Kana. Ajo na kon. Lagi. Oh, sa gulag batong karon may hatag natin Nija. Tala guys. Kani amo ni ihatag sa tag-ija ni. Padako na pag diadari mura magnapaha kituktok siguro ni manok. Lagi. Tapi among batong. Harvesting time. Lagi, namin na lang ujun ba? Uy, di aragazid, nakabunga, aragazid pa. Ano naman makalauoy guys. Makalauoy na mis amang batong o taong. Kaya ito ni namas tag-ija ni palidya karo makakaon po si Aya. Masa ito sa karing ko. Taman. Ika na may ngana. Dalok bati pa. Apilig pila ka buok. Ito. Ning angay si Jagi uwan na. Lipay si Jagi uwan ba. Nalipada sa mga tanam giuwanan sila. Lambok buyag no. Ni angay man sila kay kabati man sila bugnaw. Tas budik-budik. Ano pila sa lisa? Asa man? Na may tayo palit katong pang kuana na. Katubatang patin na guys kuan man siya kanang naay mananap ba. Mutakboy daring mga batong. Wala siya maka way lami daring batong og pasagdan. Na lagi di lagi kabungag batong basta natong lusa-lusa ahak man lusa-lusa majo. Kuanon. Yan na guys, ang mga gulay. Katay na sa papagabrilis mga kabatungan. Nagagbunga. Pero nagagmay pa guys. Nagagmay pa siya. Tagak na noon. Ang mga bagong tanong mga kuan. Bagong tanong na mga tao kanina. Naghan naman dari hakot. Panguha nagunang bungas taong kay pang tuktok sa manok. Magidaghang manok larahi. Daghan ni. Daghan ni sunod. Kaluyan. Okay. Harvest na dyan din taon. Thank you Lord. Kakaan na sa among talong. Magpalidya mo itong hatag ni Yaya. Kay para makakaan po si Jess dyan. Palidya ba? Bahin. Mga sunod adlaw na ang harvest. Kaya na ang pinaghan pang kaming. Kaya ang pamagulis siya. Ha? Tanong na patag mais na eh. Oh, hinlo na guys no. Ara lang limpyo ha dato ila yoyo. Ito sa mi yoyo guys. Bujik. Bujik. Dari may dasang adlaw guys ay magi pang gunahan dari.
Budik, good morning. Kebun ya, doon kebun. Duhan na ni kabuan, ni Janti dyan. Bujik, good morning. Naunsa niya man na. Tako sa buyag. Nanggutok na dyan suso. Ha? Ano na ni gatas. O, kuan pa. Puhunog hapit na sa mga anak, guys. Lain na po nga tuwa ang mga pakaon ni Jack. Kaya makagatas na si Jack. Naman to yun na to katong, ha? Lactating. Kato para pagatas, no? Ano po to yung mga ituwa ni budik-budik. Ito. Ano yung mulang hoy, matos aming yuyo. Ha? Oo. Tuming yuyo, guys to. Kani pwede man siguro na ibutang sa mga buwak, ini. Ano, manguha ta, tayo pambutang sa buwak. Mga kuan ba? Kung sa kahoy, kanang gidabsan ba yun, guys na? Amo na ipambutang sa buwak. Ha? Mau lagi, palahon. Sa itong balde, sa sako. Mo na area ni Yoyo dari. Tao. Ano man? Tubo. Wa pa. Dugay pa na. To ka mga nagbo pagani ka mo. Ay, aring abo kay basig. May imong iabo no? Manok. Karak manok. Kakaon na jag manok. Nanurot na pagay. Kuan ka dyan sagbota kanini Buwak man kuno ni karon nahimo namang sagbot dari sa mga ana Ha? Munay katong kauban sa mga sidling guys nga taong kini na kuang yuyo. Manok. Guban daggo na Dagko na guban di Ay, niwan. Dagko kamatis po do. Mo nagikan sa bay no. Dagko na po. Kulatahan ang od. Yo. Igo mo ni nagagon. Dagko na imong kamatis. Ha? Mora na nabuhi kay Pangputols mananap. mananap. Sa dilaman mudaghan ra na. Mo ni garden ni dari guys. Sa mo peri jahang kanang sagingan. Da dito unahan mo pag-ameng Hinlo na. Wala kahapupo ang mga libang. Oh, gabi na ikuha nila, gabi Gabi na ilang itira na yo. Oh, lagi. Tanga yung kuan abo. Alok bati ni sa area. Naghana. Ano yung garden niyo. Na pa yung gabi. Kaan ang gabi hada pa? Oh, mana ihas no. Ihas na nga gabi guys. Ano na. Ihas nga gabi. Limpyo na. Limpyo na dares. Mangguan guys. Daaw. Ito magbayad Bujik! Tinggal keban siya mong tawgon. Burik! Nik! Tingkad denggan. Basta gaya tawgon naman sa burik nik guys. Tanay dyan danggan tingkag. Burik! Basta mo tingkag na ilang danggan. Ba't pasabot na minaw sila. Alam nga na ba? Taas. Minaw na sila. Tana pa. Ganda na itong gulay. Ganda na gulay guys. Maring hatad din sa ngaya rin isang bahin kaya kung kakaan si Zada dyan palidya. Kakaan si Zada rin palidya. Kamunggay, basig muutan to siya kamunggay. So guys. Sugas uwan oy, salamat ka to Lord. Kusog sa uwan. Thank you Lord, nimbono ko kusog. Kasawad mo daghang water. Sugas uwan guys. Ano na tubig? Hanggang. Thank you Lord, buno pa mo. Nakakawin sa tubig. Mga galong na yun, matagdan to. Mineral. Oo, pero natin ka.
Hindi nagmawas. Gamawa ka rin. Nagamang masadanan. Salamat ka do Lord. Kay mamanggi katagan og uwan. Gatong nakang drum papuno na po to na guys. Kaya haman ta si Zanggi kaban. Hindi pa managda na ba? One pa more. Huwag pa magdagom na guys. Pag-ipag po ang mga taong guys, kaya nangatumba. Matumba ang mga taong. Para sa kayo bukbuk guys. Bukbuk ano? Nak naman, ang tumba. Kuan, silipin kuan pa, nagdapan yung doon. Dapan siguro kumikon. Dapan mo ba? Tambok ng biyag. So gamang uwan eh. Ano ka mong ulit. Nakuha na na mga gimong gipadati. Tan di ana dare. Salamat ka azote, te Christine. Nalipay si Kim Kim. Napapalit siya grapes te. Yung batang badzi. Yummy? Salamat ka azote. God bless. Ug amping mo kanunay diha tanan te. We love you. Yung batang badzi. Happy ag baby, happy? Unsa man kani ate? Salamat. Salamat. Kajunin jote. Kamusta kuya? Kuya, pangano mo ka? Palit mi og grapes o kuan ni Kim Kim kanang palit mi grapes o apple kay Orange. orange. Grapes og orange kay pamawaag ubo. Sipon. Isubawan gihapon guys kay nagpa-uwan-uwan man ang katrong badzi. Tabawan sa abog to. Ay sa abog di ay tanawa lagi. Ay sa abog lagi. Dili magkuan-kuan sa abog. No. Nagkuba na din, dahapon ka ng kahoy ma. Saan ka dyan? Ito karton nila nanay. Lagi naman to. Lami? Ito man ang favorite guys na. Grapes. Favorite ni Kimi Kimi. Ang grapes. Lama. Ah. Tingog. Yummy?